sa makini. Mga iro. Mga iro, makini. Dako pa ng iro Dihay usa ka driver nga akong gikahinabi. Mga ka-idol, driver siya sa habal-habal. Ang usa ka driver sa habal-habal nga akong gikahinabi. Sa dihang nagbiyahe siya paingon sa Bogo City. Sa dihang nahitungod na siya sa punuan sa dakong kahoy nga akasya. Dihay ni para kaniya nga sa kababay. Sa dihang iyang giminuran ang babay. Pagtanaw niya, perti naman kaputi sa babay nga ni para kaniya. Daw hanap-hanap ang hitsura. Ug sa iyang kakuya ug sa iyang kakulba atong tungura nisusutoy siya og dagan. Wala niya pasakya ang maong babae nga ni para kaniya. Kay namarog aman ang iyang balahibo sa iyang tingkoy. Og nipabulhot siya sa pagpadagan. Daw murag nag-una ang iyang espiritu tungod sa iyang kahadlok. Tulin pas manatad ang iyang motor nga iyang maniho. Tungod sa kalisang nga iyang gibatyagan. Wa siya kasabot atong tungura. Sa iyang kakulba, daw jet plane nga iyang gidriban. Tungod sa kakuyaw, tulin pas jet plane ang iyang motor nga iyang gimaniho. Ug sa dihang pag-abot na niya sa awaaw nga lugar, ngit-ngit kaayos tanan. Poros na mga katubhan sa daplin, sa daan. Dito sa unahan nga iyang nakita na lantawan niya nga aduna na sa babae nga ni para kaniya. Og ditong tungora, perti na jud kakuyaw. Ning libawt na jud matud pa niya na marug samot ang iyang mga balahibo. Gisingot siya maayo. Matud pa niya nakita na sab niya ang babae nga ni para kaniya nga wala niya hunong ug nipabulhot na siya sa pagpadagan. Wa niya hunungi ang babae kay ni para na sab kaniya. Gisamutan gud siya kakulba adtong tungora ug iyang sayloan ang maong babae. Pagsaylo na niya, daw mura magnaay nisakay kaniya sa iyang luyo nga bugnaw kaayo ang hangin. Nabatyagan niya nga dunay ni angkas kaniya sa iyang luyo. Og dito, wala siya kasabot siyang gibati nga grabe kabugnaw sa hangin diha sa iyang luyo. Nga daw may miangkas kaniya nga nagbaksit sa iyang luyo. Pag-abot niya sa gasoline station, nakakita siya dito, siya mga amigo, niadto siya, niduol siya, og nihapit na lamsab siya sa pagbagasolina. Og niingon ang gasoline boy kaniya nga si kinsa man tong babay pag minor nimo diha sa atbang nga hingnaog, kagwapa ba atong bayhana o pagkaputi ba ato niya? Lubos puti ang gisulob o puti sab kaayo ug mga panit ang babae nga imuhang kauban. Si kinsa man to bay?
nangutana ang gasoline boy kaniya ug didto pagkakurat gid niya nga nangutana sa iya ang gasoline boy nga iyang amigo nisamot siya kakulba nga di ay tinuod gid ay iyang pagduda nga dunay nisakay kaniya nga usa ka babae kay gipangutan naman siya sa usa ka boy nga si kinsa man tong bayhana sus nisamot og agas ang iyang mga singot sa iyang agtang dagayday padong siyang aping nga ripadong siyang simod kurting daghana ng singot sa iya naong sa iyang kakuyaw daw wala siya makakatingog sa pagpangutana sa usa ka gasoline boy kaniya daw mura siyang nasyak ug sa dihang pag-abot na niya sa ilahang balay kay wala naman lang siya mo dayon og pamasahero imbes alas 12 ra siya kotob sa pagpamasahero niuli siya alas 11:30 wala siya mo padayon og pamasahero tungod sa iyang kakuyaw atong higayuna misulti siya sa iyang ginikanan sa iyang nahitabo sa nahitabo kaniya mao to nga iyang gisultihan ang iyang ginikanan giingnan siya siyang inahan nga hunong nalagpamasahero dong kay pagkadelikado ba day ana doon naman day ni angkas kanimo nga babae basin unyag magsige nagsunod-sunod kanimo kay ulit taong guwang baya punto si Dokyo wa baka kadto siya maibgis o sa kababay nga may para kaniya o sa manday kadto kaingkanto itawag nila og white lady sa dihang nigawas siya sa ilang balay o nagpalit og sigarilyo giingnan siya siyang amigo nga Brad nakitaan man ti ka ganina nasugatan ti ka kinsa man tong babae nga imong gikaangkas nga pagkagwapa ba ato pagkaputi ba atong bayhana unya puti sab ang sinina nga gisulob og mingon siya siyang amigo matay buanga nisakay gud ito sa kuha kay ang akong nabantayan bay may pipara ka na ko nga ba sa kababay unya wag yun ako pasakya maoy pong niya nga to siyang amigo wa niya pasakya pero nakitaan gid ay siyang amigo nga nagsakay ang usa ka babae nalimbawt ang iyang balahibo og adtong tungora gikulbaan na siya sa iyang pagpamasahero daw basin mo balik na sad kaniya o pakita ang usa ka babae kaniya ug adtong tungora magabi magsige siya og damgo sa usa ka babae nga mipara kaniya og giingnan siya sa iyang damgo nganong wala man ko nimo pasakya dong unsa man gibatian ka sa akong naong sos hinabi kaniya ang babae sa iyang damgo ug dito naklaro gid niya ang naong sa usa ka babae nga nipara kaniya kay sa dihang pagpara kaniya daw hanap-hanap man ang naong sa usa ka babae naklaro gid niya ang naong
ug maayo sa iyang damgo. Nakita gyud niya ang naong sa babae nga purti naman jud pagkagwapa sa usa ka babae diha sa iyang damgo nga iyang nakita. Ug sa atong tungora sa iyang damgo nakigpanuroy pa jud kaniya ang usa ka babae ug gidala siya ngadto sa gingharian sa mga engkanto. Dito perting daghanang mga babae dito. Gingharian di ay sa mga engkantada ang iyang giadtuan. Kay gidala man siya dito sa gingharian sa mga engkantada. Dito gipakaon siya apan nakahinumdum siya sa giingon sa iyang apuhan sa kaniadtong panahon sa buhi pang iyang apuhan nga ikaw kung magdamgo ka og usa ka tawo ug dad-on ka sa ilang gingharian ug doon ay ipakaon kanimo nga busan bisan unsang ipakaon kanimo ayaw jud pagkaon kay ug mukaon ka di na jud ka makauli sa inyo ha ug adto na mo puyo ang imong espiritu sa mga engkanto kay kuhaon kanila. Moto na hinumduman niya nga sa istorya sa iyang apuhan ug wala gyud siya mukaon adtong tungor. Kay giluod siya nagtan-aw sa kanon nga humay nga daw sama sa mga ulod nga nagkibot-kibot nang lihok ang mga halugas sa humay. Polos-polos gud mga babae ang iyan nakita dito sa gingharian sa mga engkantada. Pagka mga gwapa naman gyud sa mga engkantada nya kay kadto siya pod o sama sa kaulit ang guwang nalipay na lamsab siya kay daw murag tinuod ang iyang nakita nga kitapugan siya sa mga babae nga pwerte ka mga gwapa di ay usa man dayto ka mga engkantada man day kadto ug sa dihang pagmata na niya nagtuo siya og tinuod na kadtong hitabua usa di ay lamang kadamgo. Og mao to giganahan na lang sab siya nga magsige na lang siya katog kay haron magsige siya damgo atong usa ka babae nga naibog siya nga engkanto. Wa na lang noon siya ibuhat nga nahimo magsige lang siya katog kay haron siya padamgohon na siya balik. Pastilan. Nya sa dihang sagsige na lang siya katulog wala na gyud siya padamguha sa kadato sige siya katulog na lang yun pero wag gyud siya nakadamgog balik sa kababae nga mi para kaniya o sa di ay kaengkantada. Moto nga nakadesisyon siya sa pag-drive pagbalik og habal-habal kay lagi imbis na hadlok siya atong babae nga mi para kaniya kay di daw maklaro ang naong grabe sab kuno kaayo ka puti sa layo pa pag sa dihang sa duol na dili na maklaro ang naong daw hanap-hanap sa dihang nadamgo siya kidamgo niya ang usa ka babae nga ni para kaniya ug naklaro na gid niya ang naong nga puwerte gyud pagkagwapa. Ganahan na lang hinoon siya nga magsige na lang hinoon siya katog. Pastilan gyud. Moto nga wa na magyud siya pakit sa damgo sa ka babae. Nagkadesisyon na sab siya nga mamasahiro na sab siya pag-usab. Kay haron niyang makita ug usab ang usa ka babae. Ug sa dihang na masahiro na siya nibalik na sab siya sa pag-agi dito sa tungod sa akasya
Nihunong pagani siya. Wala gid siya mahadlok kay lagi kipakita naman siya sa babae. Sa ayang damgo nga pwerte gid kapag kagwapa naman gid. At itong ora, wala gid siya mahadlok kay sige ana gid niya pangita ang babae. Nga yang gikahadlokan mao na pud nuoy ang gipangita kay naibog dai siya kay pwerte kagwapa naman gyud sa iyang damgo nga nagpakita ang babae sa damgo niya pwerte pagkagwapa mao to nga sigian na lang gyud niya pangita hantod nga bisan asa na lang siya maabot og sumok pamasahero sa mga kuyaw kayo nga dalan nga magnit mga iob nga dalan motulo gyud siya adto dito. Bisagwa siya pasahero kay lagi ang ipanggita niya ang babae nga ni para kaniya gusto siya makakita og balik sa personal pero wala gyud siya pakita so kadato bisan asa na lang siya mosumok nga lugar nga kadalanan nga mga mangiob wa gyud siya makakita og balik sa usa ka babae. Daw mura na lang noon siyang mayabag sa sige niyang tuyok-tuyok sa pinangita niya itong bihana. Mura na sa hugtan na lang po noon sa gasolina ha. Wag yun niya makiting babae. Ang pangita kay naibog po noon sa babae. Bisan nasa na lang siya maabot. Mahubsan pa sa siyang gasolina. Mabaw pa siyang noon doot noon siyang motor. Wago niya makiti ang babae. Og matog siya. Mangandoy gid siya nga makadamgo siya atong bayhana. Magsige lang gid siya kunahuna. Daw mabuang na siya sa sige kunahuna. Og mauto nga, natingala na lang ang iyang ginikanan sa iya. Kay daw mura naman lang noon siya og magtabi-tabi noon nga siya rang usa. Daw murag nalisuan sa pangisip ba. Nalikoy naman noon. Sige gunahuna niya ito, mura naman noon siya gipatuyok ang iyang otok. Gipahiling siya sa usa ka Ameriko, usa ka mananambal. Sos, di ay tinuod gyud ang istorya sa usa ka mananambal nga di ay siya gikaibgan og usa ka engkantada. Mao siya nga mura na siya na amaw-amaw. Delikado man daay ning maibgan ta og dili ingon sa ato. Peligro man daay kini. Daw mura man tag mayabag di ay magtabi-tabi naman nung tagmaorang usa. Ito nating alang iyang inahan sa iya. Og dito, ipatambalan siya. Ingon ang mananambal nga ihawan daw kuno og manok nga ugis. Puti nga manok. Bayi og laki. Sos, moro si pagkalisod ra ba pagitao na ng ugis nga manok, bayi og laki pagyod, pulos puti. May ipaihaw sa mananambal. Kay haron mamaayo daw ang iyang anak nga gitiawan nga gikaibgan sa usa ka engkantada, sa usa ka punuan sa akasya. Og didtong tungora ilang gihikayan na usa ka akasya og didto sila nag-ihaw sa manok. Og ilaha didtong gigasa ang manok nga ugis. Daw ni horos ang hangin sa dihang pag-asa na nila sa manok nga baig laki nga ugis. Daw ni horos pag maayo ang hangin sa dihang giharangan na nila ang punuan sa dakong akasya. Og dito nabalikan na siya sa maayong panghuna-huna. Og ditong tungora na maayo na ang iyang panghuna-huna og naulian na gyud siya. Og mao to nga nibalik na lang siya
Sa pagdrive na pod sa usa kahabal-habal, libalik na siya sa iyang naandan nga iyang panginabuhian nga usa ka driver sa habal-habal. Og tinuod jud ay kini no, mga engkantohanon, peligro jud ay kaayo ni tanan sila di ay, dili day ni sila kaamang-amangan, dili ni sila kapasipadan, kay pagkadelikado di ay anin nila na ay istorya diha sa uban nga mosulod bang gani na sa imong lawas kung ikaw ilang nagustuhan og peligro kaayo ug maoy mahitabo diha kanimo. Mao na nga panahon sa kagabion, maglakaw-lakaw tao sa mga ngit-ngit nga kadalanan. Mugawas gud na ang ato ang pagkakaraan nga sinultihan. Nga tabi, pagi amin di, pagi amin ninyo. Ana, mao gina kasagaran nga atong istorya manabi gud ta panahon sa kagabion. Kay kita wala man ta kakita sa ila, sila rin may makakita nato. So kita manabi ta kay basig baka sapil ta nila. Simbako, delikado baya kayo na sila kay makasapil ka nila, bagian ra ka. Manghubag ang imuhang mga tiil. Or unsa na diha nga klase sa mga sakit nga ilang ihatag sa imuha, makasapil ka, pagian lang ka, magkasakit ka, o di manghubag imuhang mga bukton or katiilan, nanag niya basta makakuanta, makasatag dilingon sa ato, ta magmatngon yun ta panahon sa kagabion, nga dili ta makasahil og mga engkanto.